negosyo. Gani. Wala pa man gani si ma'am. Bitaw pud no. Naman na kay alangan sayo pa man pod. Inuon sayo pa man jud kayo. Sayo pud kay kun abot diri oy. Samtaon ta nagpaabot ta kang mamba. Unsa man? Naon ta koy padula sa inyo ha. Sige, unsa man na? Mao ni gitawag nako og posporo trick. Buyawan na oy. Salamat nindot na. Saan ko na? Sige na, example na to sa Pawex. Na ako'y dalang posporo kay ako na ning gipangandaman karon. Sige ka na, nindot na. Ipagawas dayon. Gani dugaya pura na oy. Sige dudong Pawex, murag nindot na ay. Paminaw mo ha aron masabtan ninyo ang akong padulang magic. Sige, dugaya istorya oy. Example lang ni. Oh. Sige daw. Saan man na di mo puspuro? Gani. 5 ka palito, 5 ka palito. kining isa, Mo pangiki. dili. Kaning isa, putla na ninyo gamay. Puta gamay kay nga Oh. naman. Sao man na? Akong tag-anon. Iana man ninyo ni Kay Dre. unsa tag-anon? Tag-anon nimo kung asang naputol. Ay, ako asang putol. Kana indot na. May lagi katag-antod. Oh. Tag-anon lagi nilagi magtalikod man ko. Oh, sige, nya kami mapili sa puspuro. Majikiro. Oh, sige, kita na mamili sa puspuro. Sige, sige. Sige, ikaw na ni gulat kiti. Ako bi. Wala lagi. Oh, sige. Magtalikod man ko. Oh, talikod na. Sige, kita mapuli. Sige. Kami mapili lima. daw biti, lima. Dalian ninyo. Ay, tanaw din. Wala lagi. Talikod ta Dre. Putring isa. Dalian ninyo. Lima na nakabuk biti. Lima na. O sige, puti na lang isa. Asa na itong putla na ni? Ikaw na ba mamili sa Dugaya na oy. Panaabot ba? O, dala, sige. Itupong ne. Tarunga. Sige. O, sige, itupong. Ipiti, Jud. Tarunga. Ipiti, Jud, ipiti. Tarunga. O, kana. Sige. O, sige. Itupong, Plena. Time. Itupong, Jud, hugta, biti. Plena, dugaya. Kita ilalong ba? Pila ra may O, pagputol sige, na. fights na. O, fights na. Okay na. Game. Mao na. Mao na ni. Basta wala na ni magiputlan ha. Kasi ngilili po ka ha. Gyapon. Sure di ha. Sige na, dugaya na Ano oy. lagi na? Sige daw be, kung makatag-an ka ani, mananagna lagi ka. Amo ka ni no. Mane, og di na ko mataganan. Unsa man? Librehon ta mo og recess karon. Yan na nimo, makita-ana niya. Sige, tag-ana na we. Murag lami na dudong Pawex. Gani, sige daw. Sige Sige. daw. Tarunga. Asa man? Balo ko murag mauni ba? Dili. Ala. Taro nga magulit. Oh, ay sige, go na. Tam na. Kini siguro na sa tunga. Dili. Tarunga ba naman masibabuyan mo? Kining sa daplin. Dili. Tarunga ba isa lang gulit. Sige, dami. Tikasan. Ayaw, hugtan na. Gunit. Hugtan, biti. Yaman ang kanong biti guro. Ilaw ako ni mo ni. Ay, ano ba niya? Tagano niya ba? Play na ni. Play na niya. Sige. Ito ayo guri mo kamot. Isa lang. Kaya man ko ano niya. Dili lagi na. Ako muri man be. Di ba birahon mo? Dili na niyo birahon siguro. Saan na rin dudong Pawex ba? Kaya mo na lagi ni lagi. Og matakanon ko ni unsa man imong premyo? Ikaw akong librehon. Apila mi ha. Oh, tarunga pagunit. Tarunga, Jud, kay Tikasan mamuro apilon mata mo ka. Gutom pud baya no. Dili ka niya matag-anan ron. Sige daw. Hugta mayo. Dili lagi na. Tarunga, isa lang nakabot ang Birahon ko ni pinakalit. Ayaw. Makuha ko ng makitaan ko ng gamay ron. Malamang kayo mo birahon. Kabok. Ayaw. Tikasan dili man di man nga. Pagbira na ko ana, mao na na. Ay, dapat musulti ka ha kung kanang mao na gina insakto nga imong tubang. Okay. Sige. Dudong Pawex kasay ni wala kasay pero play. Pero play dapat play. Play na niya. Play. Hello. Wala ko jud. Walang kukurap ha. Ay mo si katawa niya. Sige, kung makatagal ka jud ka. Tikasan yes do ka sa baka ni ano man ang buta mo eh. Hugutan jud Di ba biti. kayo pa rin nagdiri ako ka. Ano? Ono. Da, primera. Bakit ka duha? Murag dili ba ang ikaduha? Dili. Ang ikatulo daw? Ay sige lihok ka kay Lubong na. Ang ikaupat. Ayan, luka biti. Ang ikaapat. Dili. Adi, gyapon no. Dili, Ang ikalima. Dili.
Kaya mauna na eh. Daw. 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 Klaro dito. Saan pag nagana? Ang kalima? Uno. Dos. Tres. Cuatro. Cinco. Alam mo na. Mauna.